Maayong buntag kanatong tanan, mga igsuon. Salamat sa Ginoo kay gitagaan taglaing higayon nga makadungog tag pulong sa Dios pagkaon sa atong mga kalag. Ako, uban akong asawa, si among anak si Abigail, nang hinaot, nagampo, nangumustas matag usa. Among prayer nga naata sa maayong panglawas, ang Dios magapanalangin kanato. Ablihin ninyo ang ablihan nato atong mga kasing-kasing hunahuna kung mahimo na mo'y notebook aron isulat ninyo ang mga bersikulo nga akong itudlo ninyo mga igsoon kini na napaka-importante kaayo nga atong masayran mga kaigsuonan aron aron naatay ikapaambit sa uban. Lisod ipaambit ang pulong sa Ginoo kung wa ta kasabot ug wa nato masabti, pero masayon kung atong nasabtan. Ang atong isgutan karon mga igsoon, akong i-share sa inyo mahitungod sa uh, giingon diri igsoon, no? Giingon diri ikinabuhi ang kaluwasan nga imong nadawat. So atong tan-awon kung hisgutan ang kaluwasan unya kini nga mensahe magtabang kanato nga atong puy-an og ikinabuhi mga igsoon. So niyon diri Pilipos 2:12 niyon diri nga busa mga hinigugma ko si San Pablo ang nag-ingon nini maingon nga kamo nagmasinugtanon sa kanunay dili lang kanang naa ko uban ninyo kundi labi pa gayud sa panahon nga wala ako diha uban kaninyo. Singkamutan ninyo nga mamunga ang inyong kaluwasan uban uban ang kahadlok ug pagkurog. Ang giingon diri nga singkamutan ninyo nga mamunga ang inyong kaluwasan uban ang kahadlok ug pagkurog. Ambot ipasabot ani igsuon nga nakadawat kag kaluwasan diyo naabay bunga. Naabay bunga ang kaluwasan diha sa imong kinabuhi nga sukad imong gidawat diha sa pagtuo. Sa English ni siya gitawag ni siya og continue to work out your salvation. I-work out nimo imong salvation. Naana karon imo nang dadawat yun imong i-work out. Ang tawag ani sa Bisaya ikinabuhi nimo ang imong kaluwasan nga imong nadawat uban ang kahadlok og pagkurog kanang nagkurog ka nagkurog hadlok ko nga nahadlok ko nga naarba akong papa nahadlok ko kundi ako ni mabuhat sugo or ba ni inaana ang atmosphere nga gusto sa Ginoo sa ato. Nganong daghang kay Kristohanon karon nga walay improvement ang Kristohanong kinabuhi tungod kay wala kasabot sa kaluwasan ug unsay naa human nimo makadawa human nimo madawat ang kaluwasan mo ni ang dakong problema sa daghan kaayong Kristiyano wala kasabot sa kaluwasan wala ma-appreciate ang gihimo ni Jesus sa krus Kalbaryo diyon wa kabalo unsay buhaton human siya nakadawat sa kaluwasan. Ako sa ipasabot sa inyo maigsoon kung paunsa ba ang tao maluwas. Ingon ang Episo 2:8 ug 9. Mao ni ang gingon sa Episo 2:8 ug 9 mga igsoon. Mao ni gingon. For it is by grace you have been saved through faith and this not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Ang kaluwasan maigsoon na pinaagis pagtuo. Naluwas kita pinaagis pagtuo tungod sa grasya sa Dios. Dili ni gikan ninyo, dili ni gikan sa imong kaugalingon kay kini hatag gift hatag sa Dios. Dili ni bunga sa inyong pagpaningkamot aron dili kamo magapanghinambog. So again ang kaluwasan mao ni pinaagis pagtuo tungod sa grasya sa Dios. Tungod sa grasya sa Dios, naluwas kamo pinagis pagtuo gusto nang masabtan ni sa igsoon. Ang grasya sa Biblia mao si Jesus. Siya ang grasya nga gikan sa langit gihatag diri sa kalibutan. Gianak sa babae aron mahimong tao. Gikan siya sa langit, grasya siya. Si Jesus Christ yon. Namatay sa cross plus pagtuo equal salvation. For by grace you have been saved
through faith. Pinaagis pagtuo, naluwas kamo tungod sa grasya sa Dios. So mao ni ang formula sa kaluwasan, grace plus faith equals salvation. Dili nang grace plus religion, grace plus good works equals salvation, dili mao. Grace plus faith equals salvation. So gihimo ning kining formula diri sa Bible sa kaluwasan, gihimong giilisdan sa mga religious people, maigsoon, no, ang salvation plus good works. Ang uban ng salvation plus baptism. Ang salvation maigsoon ay bisag unsa na lang. Pero sa Biblia, grasya pinaagi sa plus pagtuo equal salvation. Kasi ang grace si Jesus ang grace. Siya ang grasya, dili si maigsoon, siya ang grasya nga gihatag sa Dios. Pag mutuo ta, makabaton ta kaluwasan. It is the gift of God, not by works. Verse 9, not by works. Ang salvation dili pinaagi sa binuhatan ang kaluwasan. Aron walay ang gilikayan sa Ginoo dire, aron walay usang magpasigarbo ug walay manghinambog iguli sa langit. Kay kung pinaagi pas binuhatan na ang langit mapuno sa mga bugiro, maglumba ta hinambugay nga tungod nato, tungod sa atong maayong gipangbuhat na luwas ta. Aron malikayan kanang nga senaryo, walay makapanghinambog dato o pobre. Ang kaluwasan regalo sa Dios, madawat sa tao pinagis pagtuo tungod kini sa grasya sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni igsoon, John 3:16, ang kay higugma sa Dios ang kalibutan, iyang gihatag iyang bugtong anak aron si bisan kinsang mutuo dili mamatay, dili malaglag, nakabaton siya sa kinabing uli katapusan. Si bisan kinsang mutuo, atong isulti kusgo natong tanan, si bisan kinsang mutuo. Karon mituo ba tayo igsoon? Roma 6:23, kay ang bayad sa pagpakasala kamatayon, maong kamatayon apan ang gasa sa Dios kinabuhing walay katapusan. The gift of God is eternal life in Christ Jesus. Ang eternal life ay mga igsoon ay regalo sa Dios, naa kang Kristo Jesus. Kaya mga igsoon, ang kinabuhing dayon naa kang Kristo Jesus, wala sa religion, naa kang Kristo Jesus. Ang eternal life, that is gift of God. Mga igsoon, mao ni siya. For by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. This is not from yourselves. It is the gift of God. It is the gift from God. It is a gift from the Lord. My son, salvation and eternal life is a gift from the Lord. Regalos Ginoo ang kaluwasan, ang eternal life, regalos Ginoo. Wala ni sa religion, wala ni sa tao, dili ni makuha migson o binuhatan. Dili ni makuha sa binuhatan. Dili makaluwas ang binuhatan, mga igsoon, because salvation is free gift. Salvation is a gift from the Lord. Mga igsoon, regalo sa Ginoo. Ang eternal life, regalo na sa Ginoo. Amen? Amen, igsoon. Palakpakan nato ang Dios. Hallelujah. Glory to God. Karon, ingon ang Romans chapter 5 verse 8, nganong nahimong sayon ang kaluwasan. Tungod kay si Kristo ang naghimo sa tanang requirements. Si Kristo ang tanang naghimo sa tanang lamas sa kaluwasan. Ang tanang gikinahanglan sa kaluwasan, si Kristo ang naghimo dito sa Cross Calvario. That's why Romans 5:8, Christ died for us. Si Kristo namatay para nato, para nimog nako. Si Kristo way sala, ikaw ako nagkasala, si Kristo namatay para nato, para mabayaran ang kasalanan. Mao ang kamatayan, maong namatay si Kristo, nahimo siyang tao aron mamatay, magsuon bayad sa mga sala. Kay kung magpabilin siyang Dios, di man mamatay ang Dios, bisan kanusa dili mamatay ang Dios. May igsoon, ang tao ray mamatay. That's why nahimong tao si Kristo, mga igsoon, dayon nalansang sa krus og namatay. Katong tanan para to sa atong kaluwasan. Iyang gihimong regalo sa ato pag mutuo ka ug mudawat ka sa Ginoong Hesus. Amen, igsoon. Mao na gitawag diri ang salvation o eternal life is a gift from the Lord. Regalo sa Ginoo, not by works. O verse 9, not by works. Dili kini by works. Aron walay
manghinambog kay lagi ang kaluwasan makuha pa lang ni sa sigig simba, maglumba tag panghinambog sa langit o makuha pa lang ni og sa sigig buhat og maayo na magsigin ta pa puno ang langit sa mga hambugiro. Ang mga hambugiro dili dawaton sa langit. That's why ang kaluwasan gihimo niyang gift, gihimo ng regalo. Ang Biblia nag-ingon ni mga igsura, ang Bible nag-ingon gihimong regalo. Ang kaluwasan sayon kayo mutuo lang ta sa Ginoo. Mudawat ni Ginoong Hesus, makadawat ka na sa kaluwasan. Ang mga relihiyosong tao, mga religious leader, maura may naghimog lisod-lisod, gihimo nilang lisod ang kaluwasan aron maigsoon ang tao ma mapangwartahan sa mga religious people. Apan ang salvation is a gift, this is the gift from the Lord. Yung sa may buhaton sa regalo, dawaton. Dahil sa buhaton, gamiton. Ang regalo, kaya di mo na gamiton, walay kapuslanan. Ang uban midawat sa kaluwasan, pero wala gamita. Maigsoon nga naman, nagpadayon sila sa ilahang nadaang kinabuhi. Kasi ang regalos Ginoo is eternal life, salvation, atong gamiton mga igsoon. Amen? Palakpakan nato ang Dios mga igsoon. Karon in Hebrews chapter 9:22, yun ang Bible, ang maigsoon, walay pag-ula og dugo, walay sala mapasaylo. Without the shedding of the blood, there is no forgiveness of sin. Ang good news nato si Jesus nag-ula og dugo aron atong sala mapasaylo, aron mahugasan ta. May suod kasi magtanyag siya og salvation, eternal life. That's why ingon ang 1 Corinthians chapter 1 verse 18, the message of the cross. Ang mensahe sa cross binuang sa mga tawo maluwas apan nato, to us who are being saved. To us who are being saved, it is God's power. It is the power of God, my son. It is the power of the Lord. Nato naluwas. Kasi nganong gibutan ng luwas, past tense na, to us who are being saved, naluwas. Gahom kini sa Ginoo. Ngano man, ato kasing ikinabuhi ang kaluwasan, di makita nato ang gahom sa Dios, maglihok ka nato, maglihok sa atong kinabuhi. Amen, my son. Dalaygon ang ngalan sa Dios sa langit. Hallelujah. Praise the Lord. Karon, my son, ang kaluwasan akong i-prove sa inyo, timan inyo ni nga bersikulo o isulat ninyo ang bersikulo sa Titus 3:5. Tito 3:5, giluwas kita niya kini dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat. Kasi akong i-prove sa tanan nga ang binuhatan dili na para kaluwasan, akong usbon ang atong maayong binuhatan dili na para kaluwasan. Kay kung para kaluwasan man ang mayong binuhatan mga igsoon, so wala nay kapuslanan ang gihimo ni Jesus sa cross Kalbaryo. Wala, dili na matawag og Savior si Jesus kung ang relihiyon, kung ang binuhatan ay makaluwas. Pero ingon ang Biblia, gipamatud-an sa Biblia sa Tito 3:5 nga dili kita giluwas dili tungod sa bisan unsang maayo nga atong nabuhat, dili tungod sa bisan unsa nga maayo nga atong nabuhat. Kay ang kaluwasan pinagis pagtuo. Mga igsoon, ako ipakita sa inyo kay pinaagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi dili gasa kini sa Dios. Gasa kini sa Dios. That's why ang Santiago mingon igsoon, mga igsoon, unsay kapuslanan kung ang usa ka tawo moingon nga naa siya nga siya may pagtuo apan walay maayong binuhatan, makaluwas ba kini ang iyang pagtuo? Dili gayon. So ang pagtuo ginaisgutan nga makaluwas ba kini ang pagtuo kung walay maayong binuhatan. Ani ko na mga igsoon, mituo kas Ginoo, naluwas ka, gitagaan ka niya kaluwasan mga igsoon. Kay dili minigikan sa atong kaugalingon kini hatag sa Dios. Pero ang pagtuo diri kailangan mapamatud-an diha sa maayong binuhatan. Ang pagtuo matagaag prueba diha sa mayong binuhatan. Ang pagtuo matagaan og ebidensya diha sa mayong binuhatan. Kay kung walang maayong binuhatan, makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo? So makaluwas ba kaniya ang iyang pagtuo kung wala ang maayong binuhatan? So ani na mga igsoon, Santiago 2:17, Santiago 2:26, patay ang pagtuo walay maayong binuhatan. Kung ang lawas walay espiritu, patay. Mausad ang pagtuog walay binuhatang maayo, patay. So patay way kapuslanan. Usara ka butang ang kapuslanan sa patay, ilubong siya. Unsay kapuslanan sa patay, ilubong siya. Wala na dayon. So ang pagtuo maigsoon, kung naas tong kasing-kasing nga nagatuo ka sa Dios, gitagag kaluwasan, pero kanang nga pagtuo mahimo lamang tinuod, kanang nga pagtuo mahimo lang ng buhi, kanang nga pagtuo mahimo lang ng mapuslanon kung
imo nang suportaan, pamatud-an, tagaag ebidensya diha sa mayong binuhatan. Patay ang pagtuo kung dili kini pamatud-an nato sa maayong binuhatan. Ang maayong binuhatan, paminaw mo tanan, ang maayong binuhatan, maayong kinaiya, maayong batasan, kini ebidensya ug prueba lamang nga kita mituo sa Dios diha sa iyang pulong. Kumingon tag mituo sa Dios pero atong batasan wala mausab. Kumingon tag mituo sa Dios pero ang atong mga binuhatan maigsoon wala dili makita ang maayo nga butang nga atong gipangbuhat. Walay kwenta nga pagtuo. Wa kana nga pagtuo dili makakonek sa Ginoo. Kay patay ang pagtuo kung dili ka pamatud-an sa maayong binuhatan. Kung ang lawas walay espiritu patay mao sab ang pagtuo. Kung walay maayong binuhatan is patay. Amerikson, ako ipakita sa inyo natong tanan sa tanang naminaw makadungog aning akong wali. Mga igsoon, ang pagsimba daghan kaayong misconception. Kang uban mosimba ta para maluwas, ang uban magampo ta para maluwas. Giyon uban ang uban biyayang bisyo para maluwas. Kay naay bisyo di siya maluwas matud pa sa uban. At manon ang pamilya para maluwas ta, magwali sa pulong para maluwas ta, maguli sa kanapulo para maluwas ta, mutahod og musunod sa pastor para maluwas ta, magtinarong sa kinabuhi para maluwas ta, mag-alaga sa para maluwas ta. Kining tanan sayop nga conception, sayop nga sayop nga pagtulunan. Nganuman, ang pagsimba, ang pagampo, ang pagbiya sa bisyo, ang pagatiman sa pamilya, ang pagwali sa pulong sa Dios, ang pag-uli sa kinapulo, ang pagtahod sa alagad sa Dios o sa pastor, ang pagtinarong sa kinabuhi o ang pag-alagad sa Dios. Kining tanan ebidensya lamang diha sa atong pagtuo, prueba lamang sa atong pagtuo sa Dios. Mga igsoon, karang gitawag og support lamang nga magpamatuod nga kini atong gibuhat kay nagtuo ta sa Dios. Dili in taon ni para sa atong kaluwasan, kini para sa pagmatuod o paghatag og prueba nga kita tinud-anay nga mituo sa Dios diha siyang pulong sa Biblia. Nganong misimba man kaigsoon kay nagtuo ka sa Dios. Nganong mag-ampo ka tungod kay nagtuo ka sa Dios. Nganong biyaan ang bisyo o dapat lang biyaan ang bisyo tungod kay nagtuo ka sa Dios. Nganong atimanon ang pamilya, maningkamot ang bana, buhion ang pamilya, dili magsigig tulog-tulog tungod kay nagtuo ka sa Dios. Nganong magwali ka sa pulong sa Ginoo, bisan usay insultohon ta tungod kay nagtuo ka sa Dios. Nganong maguli kasi mo kinapulo, nganong maghatag kasi mo halad, nganong mag-seed faith ka, nganong mag-first fruit ka tungod kay nagtuo ka sa Dios. Nganong mutahod tas pastor, nganong atong taho higugmaon ng pastor, maisulti sa Biblia sa unang Tesalonica 5:12 ug 13 maigsoon, higugmaon ng pastor, tahuro ng pastor, Hebreano 13:17 maigsoon. Nga naman, tuod kay nagtuo ka sa Dios. Nganong tarungo na atong kinabuhi, nganong atong iplastar atong kinabuhi, tuod kay nagtuo ka sa Dios. Nganong alagaran nato ang Dios, nganong nangalagad ta sa Ginoo, tuod kay nagtuo ka sa Dios. Pero maigsoon ang dakong sayo, pag nangalagad ka sa Ginoo aron maluwas, ang dakong sayo, musimbas Ginoo para maluwas, magampo sa Ginoo para maluwas. Maigsoon dako kay nang sayo. Kasi ang mahitabo ana, ikaw ang savior sa mong kaugalingon. Kay ikaw ray nagbuhat og mayo, ikaw maluwas. Pero ang Bible nang ingon ang savior si Jesus. Si Jesus ang savior, wala nay laing mangluluwas, wala nay laing ngalan gihatag sa silong sa langit buhat 4:12 para tao maluwas. Si Kristo lamang. Kining tanan nganong kinahanglan ka magsimba kada Domingo, pamatuod na ebidensya na nga nagtuo ka sa Dios. Inay mo katapad, nagtuo ka ba sa Dios? O ngano masim kag absent og simba? Inay mo katapad, nagtuo ka ba sa Dios? Nganong di man kamo ampo? Sige daw, inay mo katapad, nagtuo ka sa Dios? Si tubag niya, oo, nganong magpadayon man kasi mong bisyo. Nagtuo ka sa Dios? O nganong imo mang pasagdan imong pamilya? Nagtuo ka sa Dios? Nganong di man imo iwali iyang pulong? Wapod kasabot. Sa pagwali, wapod kasabot. Nagtuo ka sa Dios? Nganong di man ka mag-tithes? Kaya dalo po kayo. Dalo ray dili mag-tithes. Diyan tabunan nila silang mga sayop nga pagtulunan. Dalo ray dili mag-tithes. Diyan suportaan din nilang mga bersikulo. Bunga silang kadalo. Mga igsoon. Amen. Nganong di man ka mosunod sa pastor? Kung nagtuo ka sa Dios. Nganong di man nimo tarungon imong kinabuhi kung nagtuo ka sa Dios.
nganong di man ka mag-alagad sa Dios kung mituo ka niya. Kanang tanan pruiba lang na, ebidensya lang na nga mituo ka ug nagtuo ka ug mutuo ka ug mituo ka sa Dios diha siyang pulong sa Biblia. Palakpakan to kusog ang Dios, Mason. Ingon ang Juan 5:11 ug 12 mo ni giingon sa Bible igsoon. Juan 5:11 ug 12. Ang pagmatuod mo ning giingon na pagmatuod sa English this is the testimony. Mason. Ang pagmatuod mao kini ang Dios naghatag kanato sa kinabuhing walay katapusan ug naa kini siyang anak. Tan-awa niyo ang verse 11. Ang Dios naghatag sa kinabuhing walay katapusan salvation, the eternal life. Kana nga kinabuhi wala na sa reliyon, naa siyang anak. Naa siyang anak, wala sa reliyon, wala sa mga politiko, wala sa kwarta, wala sa binuhatan, naa sa iyang anak ang kinabuhing walay katapusan. Sa versikulo 12, sa unang Juan 5:12, ang midawat sa anak na ay kinabuhing walay katapusan. Ayaw ninyo, Megson, ayaw nyo tuguti tuison ang kamatuoran. Dungaga nag-isa ka pulong diha, matuis na siya. Ang midawat sa anak na ay kinabuhing walay katapusan. Period. Ang midawat na anak, wala pa rin ang magbuhat og maayo. Wala. Ang midawat sa anak na ay kinabuhing walay katapusan. Simple lang, midawat ka. Yes, kay mituo ka. O mituo ka, imo nang dawaton. Kay kung di ka mo dawat, kay wa ka mutuo. Kay mituo ka imong dawaton. Amen. Karon kay mituo ka, praise God. Muna pinagis pagtuo na luwas mo. Kay mituo ka, kay pinagis pagtuo na luwas ka mo. Ngano man, kay mituo ka. Kay ang tanang ingredients o requirements salvation si Jesus gahimo sa cross. Kung mituo ka, katong tanan maabil nimo. Pero pamatudi ang imong pagtuo diha sa maayong binuhatan. Kaya ang tinuod nga tao nga nagtuo sa Dios, mabag-o yang kinabuhi. Ang taong tinuod nga mituo sa Dios, mga lagad sa Ginoo. Ang tanang taong tinuod nga mituo sa Dios, musimba sa Dios every Sunday. Ang tanang tao nga mituo sa Dios, mga igsoon, musunod og pastor. Amen. Kaya nagtuo ka sa Dios. Kaya gisugo na sa Biblia, Hebrewanon 13, City. Hebrewanon 13:17. Sundon ang pastor. Amen. Igsoon, palakpakan nato ang Dios. Kay pinagis pagto na luwas kitang tanan. Mito kita kang Hesus. Amen. Suban ako, mito kita kang Hesus. Nan. Dawata siya sa imong kasing-kasing. Ang buhing kamaturan mao kini maigsoon nakadawat kita sa kinabuhing dayon o kaluwasan. Ang sunod nimong buhaton pag human nimong tuo, human nimong dawat sa Ginoong Hesus imong kasing-kasing, pag human nimong dawat, pag human nimong tuo unsay sunod buhaton. Mao ning Pilipos 2:12. Singkamutan ninyo nga mamunga ang inyong kaluwasan. Kasi nidawat ka sa Ginoong Hesus, nakadawat kag kaluwasan. Nituo ka sa Ginoong Hesus, nakadawat kag kaluwasan. Then pagkahuman, singkamuti ninyo nga mamunga, na ay bunga. Na ay bunga ang kaluwasan, na ay result. Mamunga ang inyong kaluwasan uban ang kahadlok o pagkurog. With fear and trembling. Manisulti sa Bible, work out your salvation with fear and trembling. With fear and trembling. Mo na ang nakamaot ron, murag wala. Simba, murag wala. Asa ang fear and trembling diya? Pag nag-tights, pag dili ka tights, murag wala. Pag naipastor, murag wala. Asa ang fear with trembling? Fear and trembling. To work out your salvation. Maigsoon, ang imong kaluwasan, imong ikinabuhi. Kung saan ba pagpuyo nga luwas? Mo man ay praktisan, luwas na. O saan pagpraktis, pagpuyo luwas? Kaya biya sa bisyo, biya sa daotang buhat, bago ang kinaya, practice kinabuhing luwas. I-practice, i-work out man mo. Amin igsoon, luwas na. Piras kang butbuto na. Luwas na. Piras kang luura na. Luwas na. Di ba na? Kanang luura, di ba na luwas? So, i-practice, i-work out. So, biyaan yun ang pagkaluran, biyaan ang pagkasaputon, biyaan ang bisyo, biyaan ang daotang kinaiya. Nga naman, i-practice gali ang pagpuyo ang kinabuhing luwas. I-practice.
Amen igsoon. Kaya ang tinuod niya mituod, may igsoon dili no mabago jud yang kinabuhi. Kaya iya mang ikinabuhi iyang pagtuo, iya mang tagaag prueba, tagaan man ebidensya, tagaan support ang iyang pagtuo diha sa maayong binuhatan man. Ang maayong binuhatan, ebidensya, prueba, support man na sa imong pagtuo para mabuhi ang pagtuo, dili mamatay ang pagtuo, dili patay ang pagtuo, dili ibutang sa kategory nga patay ang pagtuo. Aron mabutang nga imong pagtuo nga buhi imong pagtuo, suportai sa maayong binuhatan, tagaig support sa maayong binuhatan, tagaig ebidensya sa maayong binuhatan. Amen igsoon. Sana nasabtan niyo ni nga mensahe. Sana kini nga mensahe makatabang sa matag usa kanato. Dalaygon ang ngalan sa Dios. Amen. Amen. Maigsoon, manigyon sa Bible, therefore, my dear friends, as you have always obeyed not only in my presence, but now much more in my absence, continue to work out your salvation with fear and trembling. With fear and trembling. Ano sa Bible? Karon, tanawan niyo 1 Peter chapter 2 verse 2. 1 Peter chapter 2 verse 2, like a newborn babies, crave pure spiritual milk. Crave pure spiritual milk. Nagali spiritual milk. Which is the word of God. Na spiritual milk, it is the word of God. Spiritual milk, it is the word of God. Panganduya ang word of God, simong kasing-kasing. So that by it, pinaagi ni Ana, you may grow up in your salvation. Mutubo ka kasi ikinabuhi nimo ang kaluwasan, mitubo ka. Diyas kinabuhing luwas. Diyas kinabuhing matag adlaw nga imong gi-practice o gikinabuhi ang kaluwasan. Kinabuhing luwas ba? Praktisan ba kinung sa pagpuyong luwas na? Amen. Pag napakyas, may pasaylo, Lord, pasaylo ako, Lord. Din padayon sa pag-practice, kinabuhing luwas, hantod maanad ka. Then someday mo naog si Lord, kuhaon niya ang mga taong luwas. Amen. Amen. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios. Mao ni ang akong pagtapos maigsoon. Iyon dire Jeremiah 3:15, Episo 4:11 to 13, Hebrohanon 7, maigsoon 13, 7 ug 17. Paminaw mo dire ko magtapos. Mao'y rason gitagaan kas Ginoo ang Dios naghatag kanatog pastor aron mag-aagak, maghatag og guide og magtudlo kanato unsaon pagkinabuhi. Ingon nga nakadawat sa kaluwasan pinagis pagtuo ni Kristo Hesus diha sa iyang pulong sa Biblia. Nganong naamoy pastor? Paminaw, nganong naamoy pastor? Usa sa rason diha sa lig-on nga rason base sa Ephesians chapter 4 verse 11 to 13. Paminaw mo tanan maigsoon, ngano na kay pastor? Aron mo agak nimo, aron mo mahimo nimong guide, aron mo tudlo nimo unsaon pagkinabuhi ingon nga luwas. Unsaon nato ikinabuhi ang kaluwasan nga atong nadawat diha sa pagtuo. Unsaon nato nga magpuyo nga si Kristo ang masunod dili ang atong kaugalingon. Ang kabubuton sa Dios ang masunod dili ang atong gusto. Kaya gitagaan tag pastor para agakon ta. Kaya ako inyong pastor kay balo ko sa akong katungdanan, igo ra gyud sa pag-agak, igo ra gyud sa paghatag nyo guide, igo ra gyud sa pagtudlo unsaon pagpuyo ingon nga taong nagtuo sa Dios, ingon nga taong nakadawat sa kaluwasan, ingon nga tao maigsoon nga nagsubmitar sa Dios. Guide ra gyud, pagtudlo ra gyud, pag-agak ra gyud ang among katungdanan. Pero ikaw ang mulakaw, ikaw ang maningkamot. Magpasalamat lang ka na kay guide. Magpasalamat lang ka kanay mo agak nimo. Kaya kini among gisulti, akong gisulti di mahalaga sa tanan. Pero napakalungkot ug napakasubo kaayo pamalandungon. Ang ginasulti ni pastor wala ninyo tagaig kabugaton. Walay daghang wala nagpakabana sa gisulti ni pastor. Ngano mo ingon ko kinahanglan ta magampo dahil ebidensya na sa atong pagtuo. Ngano kinahanglan ta mo simba kanta nang gitudlo na mo kana prueba na support na nga ingon nga nagtuo ka sa Dios. Ayaw mo kalimot na sa Biblia daghan kaayo mabasa ta nga nay mga taong namiya sa pagtuo.
Nay mga taong bugnaw og pagtuo, nay mga nabugnaw sa pagtuo, nay mga taong gamay og pagtuo. May nala ng gamay o sana mudako na. Pero nasa Bible mga taong dagko og pagtuo. Ang importante nagtuo ka sa Dios. Pero ayaw biya sa imong pagtuo. Ayaw talikod sa imong pagtuo. Ayaw isalikway ang imong pagtuo. Iminigson, manindog ta. Kitang tanan manindog ta. Ato idoko atong ulo. Amen. Ako mo hangyon. Kada adlaw do na tay privilege to probe nga nagtuo ka sa Dios. Mao nang muagi tag mga laing pagsulay aron ma-develop atong pagtuo. Aron ma-demonstrar nato ang atong pagtuo. Sa mga pagsulay mo atras ta, sa mga pagsulay ma-discourage ta, ang bot ipasabot na wala imong pagtuo. Unsa may imong giatubang karon, wa kay kwarta diri makita ang imong pagtuo sa Dios na aba wala. Kay daghang tao pag wala nay kwarta, mausab ang batasan, mabugnaw sa Ginoo. Bakit kwarta ba sa kwarta ka ba nagtuo o sa Dios ka nagtuo? Kay kung sa Dios ka nagtuo, dili ka mapektuhag na kay kwarta o wala. Importanteng nagtuo ka sa Dios. Importante imong i-demonstrar imong pagtuo sa Ginoo. Mao nang iagitas Ginoo inuyugay kay tan-aw sa Ginoo tinuod ba nang nagtuo ka sa Dios? Tinuod ka bang nagtuo sa Ginoo? Maigsoon isip inyong pastor, ako mong ingnon. Kung klaro lang nga naa si mong kasing-kasi ang imong pagtuo, ang Biblia nag-ingon walay lisod sa Dios sa tanang taong nagtuo kaniya. Ang tanang butang sayon sa mga taong nagtuo niya. Daghang nindot, daghang dagkong mga butang magapanghitabo sa imong kinabuhi. Kung klaro plastar la imong pagtuo sa Ginoo. Kana imong problema giatubang karon. Relasyon sa pamilya, kawala kulang sa kwarta, sa daghang balay ronon. Pero ipakita nga nagtuo ka sa Ginoo. Unaha siya, simbaha siya, pag-ampo sa matag adlaw, ibalik og tarong ang iya ang para sa Dios. Tarunga imong batasan. Pag imo ning buhaton, mga igsoon, tuod kay nagtuo ka sa Ginoo, support sa imong pagtuo sa Ginoo, maglihok ang Dios imong kinabuhi. Bisan karong orasa, kaya kang hikapon sa Ginoo. Kaya kang panalanginan sa Ginoo. At itaas atong kamot sa Dios. Sabat mo ni nga prayer ing na Ginoong Hesus. Nangayo ko nimo pasaylo sa akong mga sala. Nga akong gisulti gibuhat sa akong kasing-kasing gunahuna. Pasaylo ako. Ako kang gidawat sa akong kasing-kasing. Kay mituo ko si mong pulong. Ginoong Hesus, ikaw mao ang Dios nga nagpakatao, namatay sa cross para kanako. Gidawat ko ikaw sa akong kasing-kasing. Ako kang giimbitar sa pagsulod sa akong kinabuhi. Kay nagkinahanglan ko nimo Ginoong Hesus. Nagkinahanglan ko si mong tabang. Nagkinahanglan ko si mong gahom. Nagkinahanglan ko Ginoo sa imuhang pag-aga kanako. Panalangin ako kinabuhi. Sundon ko ikaw kay nagtuo ko nimo. In Jesus name. Amen. God bless, God bless, God bless. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan mga kaigsunan. God bless, God bless.